Good afternoon mga kasisi. Nanasan mi karon diri paingon mi sa kuan lahi na sang destinasyon. Nahuma na magtanom. Magtanom dito. Magtanom dito dapita karon. Mag-operasyon na sad mi kat-kat og butong. No? Among kauban oh. Ano yung mga pagkakataon ron gani? Yeah. Yeah. Paingon pa mi ngadto sa loud pero ang loud diri dili dagat ha basta ngita mo oy ang atos lag loud unya sa man tuwa may dagat ang loud diri kanang tunga-tunga sa basakan may gihinganlan og loud nya mapaingon na mi dito kasi si nya naaw si kasisi Rot oh ready na siya makatkat sa butong ay butong lobby di ay siyalan ba inom ka dong butong sabaw Iyan na, paon na to na yan balik. Paingon pa mi dito mga kasisi. Kana Rot. Dali. Nakamba ka dong. Nakamba ka. Kana? Wa man ni hak-hak. Moy diri among lugar mga kasisi oh. Ori among lugar. Mayo po yan diri kay walay mga kuan, walay mga maritis. Motong meron mga kasisi kay pastang inita. Pahuway sa amig. Tanom. Sa kasisi? Higop nig sabaw sa butong kay pastang uhawa igang kay dire. Igang kay udto manggod. So nagsugod na, naghangin-hangin na. Hinay. Ha, naunsa na pod? Sige. Sige. Hoy, mahagbong ka. Wajud ka nag pabilin dito dong no? Kuyog gid ka dong. Abot na gini di sa tunga-tunga. Tara oh, tao ba? Asa? Paano to? Sa una mga kasisi, diri tinigawas ang bitin nga banakon oh. Diri taas kaayo. Dagan siya dito. Dito siya ni dagan. Kay sagbot na kay diri kasisi ba daghan na kaayog mga kuan, daghan na kay mga ninagko na ang mga kahoy kay tagsanam lang ni ka anhi diri god. Nya mauna nga kanang kuan
tag mo nang kuan na naanay daghang kahoy nga kuan na nga tubo. Yan ang kadulong ni diri sa kuan. Among payag sa una katong kuan pagsugod sa COVID nagpayag mi diri. Karon kay kuan na. Naguba na gyud. Kamingaw sa payag. Mingaw na kayong payag. Wala, naguba na yun. Dito sa akong lagaw, ako misusi, ako miduaw. Pag yun. Nagsulod ba? Kasi bili ni Oh, tisingin. Nasa sundan mo. Ayo sa dili pa man. Oh, diha minanguha og kuan oh. Butong. Yang itistingan sa. Tama, dili. Itistingan sa og kuan ba. Oh, pait na oy. Oh, magulang anak ning. So, pwede na rin. Sige na. Pwede baka magkahugat ang Tupperware. Agoy, nagpabadlong na po di ay. Nagpabadlong na sa dekadong. Mga taon na sa ko. Magulang anak ning na. Asa ang magulang anak ning? Katong sloyo? Sa magulang ito. Katong saluyo, guro. Mahal. Kato o kato. Atistingan na tagi sa isa. Asa ito? Sa luyo? Oh. Kani? Mura. Atistingin lang. Ano dito? Kaya na sa luyo ba? Kaniya? Kana. Ate. Sige. Pait duroy, ning kamot yudong. Nakasugod na kuskus ni kasisi oh. Sisi, Ay. Tumutong ka. kauban si anak neng? Mamutong ta og udtong dako. Ibali ba? Pwede man po ka magkuha atong Oh, katong kuan ning, katong usani, katong humok-humok ning. Kay dili man siya tanan gahi sa isa ka puno, sa isa ka bulig. Bibi, bibi. Bibi. Subagong. Oh, tara to. Di man na maong diha ning ay mong gikuhaan ganihan ning. Ano na? Mao na.
kamot ang bata oh para magkaon og lamaw. Ay, hinaw. Yung kamot. Lagi, wala na, kuha na. Gani, kuha na hinaw. Sus pang kamot in town oh, wag na matuog ba. Kay nag-atang gyud na sa mua nga. Ang cross ami mo kuan. Cross ami mo lakaw. Nanapay sa kabutong. Apa? Sarao. Apa di ay? Mm. Nanay, oh. Nainit dire. Hindi. Ha? Hindi. Ay, wala man yung mag-iuban. Si dali ang kuskus dong. Paspas kayo. Basta sulula kay hapon na. Layo pa atong ulian. Ah, dira mga kasisi oh. Igo jud na butong. Labis layo kay baho. Oh, dili Baho. mo na. Unsa man ka tito nga humot man ko tito. Humot no. Oh. Muka po. Asa dang humot kayo dong? Sure di ay. Baho, umot. Umot. Unsa man ka tito? Paspas ay daro Oh, mo hindi makasisi among buhat mo ni ron among Di ako ganap kuskus lang be. karong adlaw. Di para mapaspas ako luoy kay. Huwag apil mo ko ano. Agay apila ang ko anong Di bunot. ako si tito lang. Tito doon tayo tito ano. Tuduan ka tito. Tuduan. Oh no. Dai gunana eh. Mula gani dong no. Hmm. Sige. Kaling kamot jud dong para mabuhi ta dong. Para makawata ta. Oo. Niya ko mga kwarta ta unsa man atong paliton dong. Kaon. Ha, pagkaon. Oh, kainday. Ay, sus. Pita. Pita. Mura na yung problema, pita. Ya halagid tong inday iyahang koan. Iyang ginahuna. Mo ni nga bisag bata pa siya pero grabe na og gunahuna ba kay bisag asa na mo dadon siya bisag sa kanang bisan sa Jollibee pa may mga to kay ang iyaha di iya hotdog og kaon ang iyahang koan. Oh. Bisag sa kanang sa Jollibee. Sa Jollibee may mga to ba dili gina niya hotdog niya pagkaon kay kanang kuan niya kanang iyang huna-huna kay dalhan ni iyang mama nang bisag bata pa siya kay kanang maging huna-hunaon siyang ginikanan ba. Pila imong edad? Ha? Pila imong edad ron? 20. Uy, dili. Ayaw lagi diha panungog tito. Pila imong edad mo? Ha? Pila edad mo? Hindi eh. Sundog mo kayo. O sa may birthday? Kabi eh. Kaya sa yung birthday? Kabi eh, gani. Dong, pang-invite sa imong birthday dong. Kausa ka mag-birthday dong? Sa yung sa imong ihawon dong? Ba, dik-dik. Andi Baktin. oo niya kisa may imong inviteon. Si Papa, si Kuya. Kisa pa jud. Si Inday. Kisa pa jud. Si Inday. Oh, Si Papa. oh. Jud. Kami din ni nanay di din mo imbita ron. Pataron ako. Kisa pa jud. Si Uneng. Si Papa. Dai ko madto. Ay, Toilet son. Uy, naman ko niya. Litunan ako to ang baboy. Ha? Uy, ba ni mo. May Bad bangs. man ka. ang nagkuskus, wa pa kakaon. Unya kisa si Tito Uning nagkaon na. O si Tito Uning wa na pati nang higop Oo dong. no. Uy, ay pugyana. Bad man ka. Bad. Kaon bad. Kaon bad. Ay Jesus si Tito Uning. Oo. Ano pa sa kabuok? Pagkat-kat ito. Ano po yung Ha? Pagkat-kat. Wala na oy. Guwang Giring kulana ni mo? gulang na. Giring kulana ni mo ba? Gulang na. Mga onami kay nakahuman na magkuskus. Sa human nagkuskus kasi si. Ha? Oh, iya mga pa si Dorido ko man. wa pa siya kahuman iya mga onami. Iya mo kuan nami mo babay nami kay kanang kuan Uli
Pali, bye-bye. Bye-bye, mga ka-sister. Kay humanami og kanang kuan. Bye-bye dong, bye-bye. Bye-bye. Humanami og kaning panguskos ko sa butong. Mauli nami. Ulit na may guys. Oh, bye-bye. Bye-bye dong, oh. Ni Bye-bye dong. bye-bye na. Ay, Kay viewers. mo lang ate. Bye. Bye-bye, viewers. Bye-bye, bye.